Nung sa kada pare? Akong gi kakunin pare. Ayon sa man day. Kakunin meaning gi-check ba? Nya. Konnichiwa minasan. Ha. Nagkuruma ta minasan, nagcar ba? Nawag ko sa So going minasan sa Horay Bridge. Kaning Horay Bridge minasan wooden bridge di siya o Guinness ni siya minasan nga pinaka longest wooden bridge sa tibok kalibutan sa Guinness na. Almost 1 kilometer ni siya minasan nga na built atong 1879 siguro gi-check na ko sa Google. Mas mudagan sa Naruto dito minasan ba makita na to niya. So minasan nami bagong friend minasan no, friend sa atin ni Edsel. 20 years na sa Japan. So siyang nagsuroy sa Mantulo. Si Edsel, pare Ray, sa likod. Introducing Ma'am Kayla. Hi ka naman, ma'am. 20 years siya dito sa Japan minasan. Maswerte tayo minasan no kasi magagawa natin kaibiganin yung lahat ng makilala natin. Kumbaga, iring. Minras gabiyahe ta minsan magtagalog-tagalog sa minsan lata di kita mo Tagalog oy. Ma'am. Kumusta ang buhay sa Japan? Wala siya, di ako sanay sa ganyan ba, oy. Mahiya siya. Pero kanina kwentuhan na kami kanina yung buhay niya dito sa Japan ba. Okay lang man, okay naman po daw. Kasi 20 years na siya eh. Pero mas masaya talaga dyan sa Pinas. Oo. Mas masaya sa Pinas. Pero kung about sa pamumuhay, mas okay dito sa Japan. Ganun ba? Basta ganun na. Yeah. Ay, hirap magtagalog minasan. Nosebleed din ba? Nano-nosebleed ka rin sa Tagalog. Kailangan ko pa pala. Nakapark na minasan. Nabot nami. So, tuwara ang bridge oh, daghang nang gibaktas. So, paduol nami. Tabuk ko na mo. Nung sa kada pare? Akong gi kakunin pare. Ayon sa man day. Kakunin meaning gi-check ba? Nya. Di ba sino yung mga bukbuk parig mga anay nga tis, yung manakatas-tas, yung bar down ba? Okay ra. Itanaw pa rin, overview dito. Oh, so. Taasa pa rin no? Pare, mutuyo ko pare. Ayaw lang. Ako ikakunin na niya, hinay kag shoot. Oh. Diri mo gawas ng kamera ha. Sige. Sige pare. Asa man ka? Listing yawa na. Ano ba ka pare? Ikaw hinay yung kikig mga tirada ba? So, okay siya minasan. Gitubuan lang mga pagkaon, bitin minasan. Pero okay na siya. So pare, manakan na pare. Secured minasan. Approved sa kuha. So kami lang minasan, nakainin naman si Edsel good. Kuyog. Bili mo kuyog din siya. Madam. Salamat madam ha. Okay dito. Ano lang ako? Kay. So madam, mutaga ka diri kuan 100. Ay madam, I mean 100. So baktas nami. Nara siya oh. Taas juga siya. Almost 1 kilometer ni. Ining mohunong mi minsan magpa-picture mi, maguyog-uyog siya. Matay mo di man dili bang kadagan si Naruto minsan kay maulaw. Maulaw si Naruto mudagan minsan padamay. Maulaw. O sayang nga mura binig Kanabi Bridge minasan ba. Katong nakuan siya bito ba. Mumawag yun nga. Basig diri gikuha tong sa Kanabi Bridge lagi. Katong si Ubito bagi balhin yang Sharingan ni Kakashi. So kanimi na sa no, katong gibike na mo to sa Pikas di ay sumpay ra day sa diri same nagyapon siya layo-layo man ni siya. Pero napansin ako minasan katong gibike na mo katong strolling mi ba. Before pa siya kaning suba nga lapad kaayo. Naapay mga soccer field mangud among nalabyan so mga 1.5 kilometer gyud to siya kay kani siya 897 man ni siya ka meters minasan so 103 meters na kulang para mag 1 kilometer siya. Tapos sa layo
Hulaton sa nako minasan. Kay basi masaag ko. Basi magsangang tulay sa unahan ba. Joke lang minasan oy. One lane lang ni. Kahoy siya minasan. Bawa lagi ni may giingon minasan oy nga piting lamang lagi kay sila minasan kay bukbuk pa. Minasan. Konnichiwa. Nidagan sa Naruto gyud minasan. Nay mga taos tubangan. Mingaw mas likod minasan. Pagdagan ni Naruto minasan, nanglingi mi sa tubangan. Pandamay, tanawahan dagan sa Naruto. Usab pare, baldo ka 60. Pila yung total? 720. Ali, tuluhon pare kay di maklaro. 980. Lipong ko. Nakunsa ka da, pare? Ako gitanaw pa rin ba? Mula ka na sa sabay balik ko ingon ako noon sa kada pare. Usa pa gitanaw ni wala pare. Di ba na alam ko tumutana sa una-una ba parat pa ba ng tubigan na utabang na dagat ba ni o sapa o sayod. Ambi mo na pare bagi mo istorya ho na po siya. Kwaon na nimo. Minasan, pasensya kay minasan ha kinahutlan jud mig topic minasan ay Ginoo ko. Nabulit jud mig lakaw minasan ba. Sa pandamay. Kasi mga topic ito pring kataonan ba? Ano kay? Tama. Sige pare gitiga ko pare. Pare. Ay, mas maling nga tag mambak mata ng sapa. Ay Ginoo ko ba maugbok pa lang tada kabuang. Hapit din itong paminasan oh. So dool na kay miminasan oh. Ano yung bagting da pare? Bagting na, nanay misa. So natugpa na namo minasan. Tungoy. Na may pasaka pa dito. Hindi namin, mabalik na siguro mi. Malaka pa sa taas minasan, oh. Pwede naman si Parikador good. Kung sa kayo na dito naghulat, oh. So, pabalik na po mi minasan. Kung amin nagikan. So, mauna akong baktason, oh. Pabalik na mi sa Kuruma minasan, sa car ba. So, nahuman na ako baktas minasan. Naghulat sila, madanto maulaw ta. Hai. Mata si Masta, guminasay. Ay, gumi. Salamat kay minasan no, pauli nami og diri na pud mag-end akong lakaw minasan nga. Makalingaw. So, madam, salamat kay madam. Bye-bye ka naman madam. Hi, Bye. madam. Hi, salamat kay minasan.